Oh, hello guys, data karon sa Arakan no, so Arakan South, Cotabato. So makita ninyo ang area guys nga ang among lugsungonon pertig yun kalawom. So makita ninyo unya magpalupad sa mi diri og drone diri dapita no. Shout out ta diha kay Mayor Mel Buro diha sa Damulog Bukidnon. Labay ta diha sa inyo ha, bro. So niyami karon diri aning area ha, kay naami lugsungon diha pero kay lisod man apike niya kaulaw nun. So amo lang paluparan og drone. Ayan, shout out sa mga team Balhin kay magsigilan lig balhin kalot. So yun guys, o muna siya no atong exploration karon. So paibaba mi diha dapita guys, perting layo as paklayunon. So kini guys akong ipa-down ning atong drone kay nindot kini nga area guys. Doon na history nga nanay nakakuha diri guys. Doon na po history ani guys nga nalata ang iyang sampot tungod ligyan ning kalot-kalot. O sige. So unahon tani guys. Kining akong area nga akong gi-drone karon nga makita nimo nga naisiko kaayo nga si tawag ni siko kaayo guys. And then kining diri dapita sa tuo patag ang ibabaw. So kini daw matud pa sa mga nakalap na to nga chismis chika o marites diri dapita. Patag daw na siya nya dunay kampo daw na sa hapon sa unang panahon. Og kining dapita din his may tuo kini siyang atong gitanaw nanaw aning drone. Mapansin ninyo guys nga dunay duha ka tuog sa badi nga kahoy. Kini bang mura siya kalubi, bahian o patikan ang tawag ani kining duha. Ako sirkulan guys kining duha. So patikan daw niya siya nga kahoy nga hantud karon buhi pa. Kini nga mga patikan guys makita man sa ninyo diri video nga gulang na kayo. Actually guys, patay na gani ang isa. Kay tungod sa kagwangon. So, dati, pa sa mga katigwangan, matod pa, kini nga patikan guys, is gulang nagi kayo. Ni ana ni dinhing dapita, panahon nga dinhi pa sila tong 1960, guwang na ni siya daan kini nga patikan. And then kini kay ang istorya ani mo ning giinteresan ako drone kay medyo layo man sa among nahimutangan karon. Kining isa nga patikan kini patay na siya. And then ang isa medyo buhi pa pero murag tagilid na po ang ginhawa, kapatayon na po siya guys. And then guys, ang kahibulungan aning dapita tunga-tunga in between aning patikan kining duha, dinhin dapita kining may pangpang, dunay nakadikit nga mga bildo nga naa sa pangpang. Kay bulungan siya kay bildo ba? So kalang mga glass, a piece of glass nga mga crack o tipak nga gipang papilit sa wall, sa dingding. So, ang nahitabo guys, ilang gikalot-kalot. So actually, isa ra man gid ka tawo ang nagkalot-kalot ani guys. So iyang gi testing og kalot-kalot, and then pag abot sa ilalom around 3 meters kuno ang kakalawmon sa iyang gikalot, doon na din siya na-encounter nga dakong bato. So, dakong bato man ang iyang na-encounteran, so nisilob siya pa ilalom kay expected niya nga base na isulod tong ilalom sa bato. Dinhin dapita guys akong sirkulan, dinhin dapita. So di lang nato maduulan sa drone no kay basig pitikon ni atong drone, disgrasya unya. So ako na lang i-focus diha dapit. And then guys, parayon ta sa istorya nga ni pailalom siya, bot pa sa bot, tislop na siya sa ilalom 3 meters, and then naka-encounter siya dako nga bato, and then katong bato ha mitubig na ang ibabaw. So naa na siya something magtulo-tulo. So sa dihang nagkalot na siya guys sa ilalom diha sa atong bato, natuluan iyahang sampot dapit o iyang likod, natuluan dito sa gikan atong bato. And then nabasa siguro yang sampot sa sige niyang hapa dito. Mikatol ang iyang sampot nga bahin guys. So nigawas siya. And then kato nga katol guys, continue nga pagpangatol hangtod nga na ospital siya. So matod pa niya guys, nauban man nato siya diri karon aning atong exploration, matod pa niya tag 7,000 kada tuplok o kada inject sa doktor
ang tambal ni atong katula. So unsa man ka to guys nga grabe man gid siya as in kakatol kay nalata man gid ang iyang lubot. So niya siya dinhi karon guys ining ako nga grupo kauban karon nga exploration niya siya dinhi karon na istorya nako guys. So niya mi diri aning ubos kini akong sirkulan. Kana kami na guys nga nagtapok dihan dapita sa naami sa ibabaw nga bahin anang kilid sa pangpang sa sapa. So dunay sapa no. Oh, and then kana siya guys is amo naunta na siyang adtuan sa ubos kay among i-explore kana diha dapita. So dito dapita tong matud pa nga naay bangag anang siko nga suba. Galing lang guys kay medyo nahapna naman mi ana gikan mi sa pikas nga exploration. So mo to nga gihapitan lang ako og drone and then ako lang i-share sa inyo unsay nahitabo diha kay sa sunod higayon nga makabalik ko anang lugar guys amo tong i-explore o tiwason namo tong area nga matud pa dunay nalata nga lubot. So mapansin ninyo kini nga suba guys is grabe ka siko likuon kay no patag kay diha sa ibabaw. And then kung mopaubos ka makaagi diri guys ang truck kini dinhi dapita truck dinhi din sa ubos kay matud pa kining patag dinhi dapita dinhi daw na marking ang mga truck sa hapon sa una ug dinhi sila nagparking. So kini nga area nga portion ug labi na gid kining sa atubangan niya nga siko kay nga suba nga dunay duha ka patikan nga kahoy o bahian nga kahoy nga reference possible gyud nga dunay gilubong diha nga treasure. Di lang kay possible guys, 100% tungod kay mo lagi nalata man ang lubot sa nagtisdig diha guys. Okay. So maura to guys, nga to ang kwento diha dapita. So kini guys, gi-attach na ko ni kauban ra gyapon ni umugi gyapon ning lugar guys o sa dihang namaklay nami paubos didton dapita sa suba mismo kay adtuan na mo tong area. Pero amo ni siya naa pa may gihapitan diri pikas nga nadiskubre nila guys nga naas pangpang nga matud pa dunay bangag nga naas pangpang litsod kay siya sa kaon pero naa siya'y buho nga masulod ang tao. Ug unya ang buho naay lansang nga nakatagbok upat ka buhok guys nga na overhead nas ibabaw. So mao ni nga area guys ang naailansang matud pa kana diha kanang naibuho. Nailansang ana sa sulod guys nga upat ka buok dagko og tag-as kay nga lansang nakatusok siya. So kung gusto ninyo tanawon guys ang full video ani nga nag-scan me, nag-detect gamit ang Maria technology, tan-awa lang ninyo guys sa akong page sa LTHP TV page or sa YouTube channel nga LTHP TV. Thank you so much for watching guys.